Kini nga lugar ato ara ning makita sa Facebook. Tungod man gyud sa 6.9 magnitude nga linog na post ni siya sa kadaghanan. Ako nga curious kayo dring dapita, mao nang akong gihatagan og higayon nga makaari ko kining lugar. Mao nang karon sabayi ko ninyo aning videoha kay sabay na tong lantawon ang mga klase-klase nga balay nga nangaguba. Karong adlaw mga pre mo adto ta sa Gaway-Gaway, San Remigio, Cebu. Kini nga lugar na known sa kadaghanan tungod sa ilahang sapa nga nitubo ang tubig. Ug hangtod karon mga pre ang tubig nagpadayon ra gihapon sa pagsaka. Mao nang ako ada yung giadto bisan unsa kalisod sa dalan nga mo ang giagian. Gibuhat na ko ni nga video para sa dang ubang tawo makalantaw ug unsa nay porma diri sa ilahang lugar. Kini atong gibuhat mga pre usa pod ni sa kalipay nato nga makasuroy sa lugar nga wala pa nato maadtuan. Sa among pagsuri-suroy mga pre diri sad namo nahibaw-an ug unsa ang pamatasan sa mga tawo diri sa bukid. Kay wala man lagi mi maswito diri lugar, diri namo nakita ug unsa sila kamaayo. Daghan kayo mi og tawo nga gipangutan-an. Taga usa sa ilahang mga pre inig pangutana namo, smiling kayo sa tanan. Diri gyud namo nalantaw mga pre nga malipayon gihapon sila bisan unsa nakakatalagman nga niabot sa ilang kinabuhi. Kung naay laing tawo mosuroy sa ilahang lugar mga pre, naay mga bata nga muuban sa imuha og i-guide kanila. Og ilaha kang tudloan sa lugar nga imong gipangita. Before ka maabot sa dako nga sapa mga pre, imuha usang ibilin ang motor unya maglakaw ka padung dito sa bukid. Mao gyud ang first nga nibungad sa mga tubangan mga pre kini nga balay. Kini nga balay na tumba ni siya tungod atong 6.9 magnitude nga linog. Ingani gyud kasagaran masinati mga pre basta ang imuhang balay naa sa bukid. Kay kasagaran man gyud landslide ang imong masinati. Before ta maabot sa tuang destinasyon mga pre, taas-taas gyud taglakawan. Kung mosuroy mga ni kadiring dapita pagdala na lag tubig daan. Kay dili gyud ka kakitag tindahan diring dapita. Samtang galakaw ta diring dapita mga pre nang baot gyud ang atong balhibo. Kay dili basta-basta ang mga dagko nga liki dire unya naa pa gyud ta sa bukid. Kung masuroy mga ni kadiring dapita ayaw lang gyud in town pag dinanghag kay basin masuod ka sa lungag. Kini ang ato ang gibarugan karon mga pre, naa pa ni siya tsansa nga malandslide. Kay ang sa ubos ani mao na to ang lawom kayo nga tubig. Ingani kadako nga bato mga pre ang natipak unya naa pa gyud balay. Usa gyud ni sa lesson learn na to mga pre nga dili gyud ta magkumpiyansa kung ato ang balay dapit sa bukid. Matud pa sa mga tawo nga nagpuyo diring dapita, naa gyud kuno ni sapa diri sa una mga pre pero mabaw ra kaayo. Mao nang pagsud sa 6.9 magnitude nga linog, mao ning nitubo na ang tubig. Nitubo ang tubig mga pre tungod sa landslide unya ang mga tubig kay na-stuck siya sa tunga. Naganam-anam gyud ni siya og saka mga pre kay ang tubig wala na may kaagian. Ang nagpuyo diring dapita mga pre nagtinabangay sila og nangita sila paagi. Og unsa ang ilahang buhaton para ang tubig maiban-ibanan. Kuyaw man sa ni siya mga pre kung larguhon og paagas ang dako nga tubig. Kay naa man gyud tendency mga pre nga lunupon ang lugar nga maabtan aning tubiga. Kini man gyud nga tubig dili ni siya basta-basta kay lapad na kayo giagian. Base sad sa ko ang kaistorya ganina naanay usa ka lubi nga nalapawan aning tubiga. Ubay-ubay na sad ang mga tawo mga pre nga naglantaw og unsa ang sitwasyon aning lugar. So karon mga pre moadto na punta sa umahan nga naabot sa tubig. Mao ni ang uma mga pre nga naay mga saging nga gipantanom nga naabtan na siya sa tubig. I hope nga masolusyonan na ning problema ha para matamnan na sad sa tag-iya ang iyahang uma. Ingani nakalapad ang giagian sa tubig mga pre unya lawom pagyud kaayo. Kung masuroy mo diring dapita mga pre ayaw mo pagkumpiyansa kay wala ta kibaw og unsa nga mananap atong matumban dihang dapita. Pero dili ta mabalaka kay kining tubig ilahan ang napangitaan og paagi. Sama sa ako ang ginaingon niya ang mga tawo diri nagtinabangay para ang tubig na ay kaagian. Na dili magstambay sa tunga nga maoy hinungdan sa usa ka lunop. Og diri na lang tama na atong video mga pre, ayaw kalimot pag-share sa tuang video para aware sa dantanan. Og salamat sa inyong paglantaw, magkita-kita na putapohon.